Lang. Unsa man na imong dala? Gulay, sir. Gulay? Tagpila man na? Tag-10, nga napay tag-15. Tag-10 ug tag-15. Daplin sabi. Diri ara. Ha man nagikan? Dito sa bukid. Dito sa imong bukid. Kisa man imuha nang giangkat na nimo or inyuhang tanom? Amo Inyuhang tanom. Ha man na imong mama? Tag Manila. Tuag Manila imong papa? Tag Butuan. Tuag Butuan. Mag-ulian pa diri Oo. Maayo ba kay sa bata pa nimong edad kabalo na ka manginabuhi? Taduan ng tuko. Gitudloan ka sa imuhang Tatay. sa imong tatay. Man ka nagpuyo karon. Sa kunulo kaya kung Imong lola. Kay diri sa daplin tabi. Tagpila man na ang kuan. Imong sabi nga opo. Tagpila man na. tag-15 daw ko kanang gamay tag-10. Tag 15 dagko ang gamay tag 10. Kanang imong tanglad, tagpila man na imong tanglad. Tag-10. Tag 10 ang imong tanglad. Pila na may edad nimo? 11. 11. Nag-eskwela pa ka? Oh. Ha? Unsa man imong halin ana? Palit o pamugas. Ipalit og pamugas. Maayo no. Unya musugot ka nga ako'y mo palit ana. Ha? Oh. Pila man na tanan de? Sige ipa. Tagpila na? Tagpila ni? 15. 15, 30. 30, 45, pila man tanglad? Tag-10. Tag 10. Ipalit ni bugas ang halin. Unya ako ng paliton, muli na dayon ka ha. O sige. Oh. Nakasinsilyo? Ay mo na lang na. Salamat. Napa oh. Salamat. Oh, nya muli na dayon kakao. Kay para makapalit kag bugas. Oh. Ako abe tagain lang kog isa na be. Be. Tagain kog isa. Preo. Kaning isa. Lingkod pa ni? Goods pa ni? Oh. Ya, moro to ha. Uli na lang kaw. Ayaw na lang na i-deliver dito. Kaw. Sige na. Ha, manapit niyo balay. Dito pa unahan? Sige kaw.